Sirach 29. Ang maluluyon nga tao magpahulam sa iyang isikataw o siya nga nagtabang nagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Pahulama ang imong silingan sa panahon sa iyang panginahanglan o kung utangon ka, bayri dayon kini. Kung tumanon mo ang imong mga katungdanan, makahimo ikaw kanunay sa paghulam sa imong gikinahanglan. Alang sa daghang mga tawo, ang ilang gihulaman daw usa ka butang nga ilang kinit-an og nahimong ilahan na og kini nakahatag og kasamok niadtong mipahulam. Adunay mga tawo nga matinong huron nga musulti, muduko ug muhalok pagani sa yuta hangtod nga makahulam sila sa ilang gikinahanglan. Apan kun moabot na ang panahon sa pagbayad niini, ila kini nga unya-unyaon. Moingon sila nga naglisod pa sila ug maghimo og daghang walay hinungdan nga mga balibad. Bulahan ang nautangan kun sa iyang pagsigi og paningil, mabawi niya ang bisag katunga na lamang sa nautang kaniya. Kung dili siya mopadayon pagpaningil sa bayad, samara nga nakawatan siya sa nanghulam nga nahimo na hinuon niyang kaaway. Ang iyang makuha mao lamang ang mga tunglo nga mga insulto ug mga pagdaot inay pasalamat. Daghang mga tawo ang magdumili na lang gayud sa pagpahulam, dili tungod kay sila dalo, kun dili tungod kay dili sila buot nga malimbungan. Bisan paniining tanan, pag masinabuton kanila nga mga kabus, ayaw paglangaya ang imong hinabang. Ang Ginoo nagsugo kanato sa pagtabang sa kabus, ayaw sila pagbalibari sa hinabang nga ilang gikinahanglan. Mas maayo pa nga magasto ang imong salapi tungod sa pagtabang sa usa ka igsuon o usa ka higala kay sa tay-an kini, ilalom sa usa ka bato. Gamita ang imong bahandi sumala sa gisugo sa labing halangdon. Kini mapuslanon kanimo kay sa pagtago sa imong salapi alang sa imong kaugalingon. Isipa nga usa sa imong mga bahandi ang paghatag ngadto sa mga kabus. Magluwas kini kanimo sa daghang mga kasamok. O mas maayo kining panalipod batok sa imong mga kaaway kaysa labing malig-ong mga taming ug labing kusganon nga bangkaw. Ang usa ka maayong tawo andam sa paggarantiya sa mga utang sa iyang isikataw. Anha lamang siya magdumili sa pagbuhat niini kun kawad-an na siya sa tanang kaligdong. Kun ang usa ka tawo mo garantiya alang kanimo, ayaw kini paghikalimti. Iyang gitahan ang iyang kaugalingon tungod kanimo. Adunay pipila ka mga walay igabalos nga mga makasasala nga mobiya sa migarantiya alang kanila og sila ang hinungdan nga nawad-an sa kabtangan ang migarantiya kanila. Ang paggarantiya sa mga utang makapildi sa daghang mga tawo nga maayog kahintang ug maoy hinungdan sa daghang kasamok. May mga gamhanang tawo nga nawad-an og mga panimalay tungod niini og napugos sa paglangyaw ngadto sa laing mga nasod. Ang usa ka makasasala nga naglaom paghimog ganansya pinaagi sa paggarantiya sa usa ka pahulam, mahiapil sa mga buruka. Busa tabangi ang imong isikataw kutob sa imong mahimo, apan panalipdi ang imong kaugalingon aron dili ka madaot. Ang mga importanteng kinahanglanon sa kinabuhi mao ang tubig, pagkaon, bisti, ug ang usa kapuloy-anan diin walay
samok kanimo. Mas maayo pa ang kabus nga nagpuyo ubos sa kaugalingong pobre nga balay kaysa pagpahimulos sa dagkong mga bangkite diha sa mga balay sa laing mga tao. Pagkontento sa unsay anaa kanimo, jutay man kini o daghan, ug ayaw pagpamati kang bisan kinsa nga magpakaulaw sa imong panimalay o banay. Ang pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa laing balay maoy usa ka alaot nga paagi sa pagpamuyo. Bisan asa ka moadto magpangikog ka pagsulti, kay dili man kaman tagbalay. Imong abi-abihon ang mga bisita ug imo silang paimnon apan walay mo pasalamat kanimo. Pakaulawan ka pa hinuon nila. Og kay dili ka man tagbalay, sila moingon, "Hoy, dali nga ri og andama ang lamisa. Buot akong mukaon sa giandam nimo, dad-a kana nga ri. Lakaw na, aduna ako'y importante nga bisita, ang akong igsuon moabot aron pagpamisita og gikinahanglan ko ang lawak." Lisod alang sa usa ka sensitibong tawo ang pagpangipon pagpuyo ug ang pagsigig paningil kaniya sa iyang nautangan.